Sa atong balita sa lokalidad, giawag sa Cebu Provincial Board ang mga institusyon sa edukasyon nga mupagahin og mandatory anti-bullying orientation para sa mga estudyante magtutudlo mga kawani sa eskwelahan sa pagsugod sa academic year. Kini nahitabo human ang body pinagi sa karesolusyon nga gipasar ato sa regular session niini natong Hulyo 20. Nagduso alang sa masugot nga pagpatuman sa mga polisiya batok sa bullying sa mga eskwelahan. Gawas sa age suitable anti-bullying orientation, girekomenda usaba sa Provincial Board nga siguruhan sa mga eskwelahan nga aktibo ang ilang child protection committees aron nadali nga makatubag o maka-intervene sa mga insidente sa bullying. Dugang pa, kinahanglan usaba kini nga makigtimayong pag-ayo sa ilang lokal nga social welfare and development offices, provincial youth office o sa ilang mga barangay para sa localized intervention o psychosocial support. Sigon ni Cebu First District Board Member Antonio Bacaltos nga kinahanglan nga pakusgan ang mga lokal nga kampanya sa kaugmaon kon kaamguhay na kabahin sa bullying og dasigon ang aktibong partisipasyon sa mga ginikanan. Pinaangki kana sa PTA engagement aron masiguro nga ang child protection committees sa matag eskwelahan sa probinsya hingpit nga magamit.